kisa man mo? Ay, nagpalag niya. Kwarta magnangulan, di ba? Atag na, atag! Oh, saan ba ni? Ay, kwarta lagi. Bigyan ka ron. Boss, yun mga tago. Wala lagi kwarta lagi, mamugos man mo. Ngita rin ko sumangod. Kahit, kagay ka ha. Bigyan nyo! Ang kuya, meron tingin ko. Takloy! Takloy! Asam, bata ato eh. Pila na kadlo eh, ululi. Balakan ako ng bataan eh ba? Takloy! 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 Kinsa ka to si Spider-Man, no? Giluwas pa jud ko niya. Kita bakit ana ko siya balik, no? Inga na akong ganahan. Kanang kaya ko protektahan. Ganahan lagi ko niya ay kaya akong giluwas. Ang problema, wala ko kita siyang naong. Kinsa ka to siya, no? Guwapo siguro to kay siya, no? Namiss na ko siya ay di yun siya magmahay na ko. Guwapa kay ko niya, sexy. Ay, gikilig ko! Spider-Man, magpakita ka na. Baka ka na ako makita balik si Spider-Man. Spider-Man! Kamusta? Mahal kong binibini. Spider-Man, wako ka pa ngayong pasalamat ni Matong Niagi ba? Ayaw na. Ang importante, safety ka. Eh? Spider-Man, wala ka na ibog na ko. Sa tinuod lang, Unsa man, gusto ko nimo? pagay kakaila sa kuha kung kinsa ko. Pamilyar lagi imong tingog, no? Pwede na ko makita imong nawong. Pwede man. Pero, halikod sa kay basta makurotan ka ba? Ha? Sure ka? Sige daw. Dili pwede, bailaan ko niyang. Spider-Man? Asa ka? Asa man to si Spider-Man? Ay, nawa, magkalit. Excited ka naman kung makakita siya now. Dinami. Isa gipangita nimo. Kung naman ka dire, kakita ka na Spider-Man? Ha? Wala na ba? Saya nga, oy. Excited naman ko makakita siyang now. Spider-Man? Mutoli kag Spider-Man? Siyempre, giluwas ba ako niya, no? Nga naman. Naibog kasi yan, no? Siyempre, kisa may di maibog ka na nga superhero na. Siguro, gwapo to siya. Jo, kung tayo ba ako si Spider-Man, sutun kaya ako nimo? Ha? Di po kong patol ni mo, oy. Ew, never. Kanang nanda ko gusto istulti sa mo na ako si Spider-Man pero di na lang. Noon sa katakloy? Ay, wala. Sige na, oy. Mulakaw na ko, pagkitaw na ko si Spider-Man. Hawa na, oy. Makadal ka na. Ano di panahon dyan namin na makabalo ka na ako si Spider-Man. Takloy! Takloy! Asam itong bata ato eh? Takloy! Uy, si Junome, mini oh. Pangutan ulo ko, be. Kita ba ni Takloy? Junome! Oy, ya. Kabantay ka, Takloy? Duha na to kadlaw ba? Uli. Si Takloy? Nara mo sanahan ba? Bago naman magsugat. Ay, igna, nag-date mo. Ha? Siya na pa ako edit. Galuod po niya, oy. Nah, malay na to. Makagusto kang Takloy. Galuod po niya, oy. Hawabi mo, huli na ko. Ada, magaling bihana ni. Abi kay gwapa kayo. Takloy! Takloy! Okay, oh. Ito ka. Bay, ay kwarta niya. Sino? Oh, kisa man mo. Ay nagpalag niya. Kwarta magnangulan, di ba? Atag na, atag! Oh, saan ba ni? Ay, kwarta lagi. Bigyan ka ron. Boss, yun mga tago. Wala lagi kwarta lagi, mamugos man mo. Ngita rin ko sumangod. Kahit kagay ka ha. Bigyan nyo! Ang kuya, meron tingin ko. Patay na si Spider-Man!
Ako mang nagkulata sa ato ni Agi bay. Ha? Ako na nagkulata sa inyo ha? Kasimple. Amigo? Spider-Man? Taga-balay ra kay. Spider-Man, tabang. Uy, ina! Unsa mo sige kinahanglan ninyo? Anong hilabtanon mo kay mo? Kwarta mo gipakita. Ikaw, naka diha. Uy, isa na ninyo. Kay tagaan ta mo leksyon. Nakaw, sibat. Isog na kay ka ha. Dalig ka kay kuharam yato ni Agi. Spider-Man, salamat. Karon ka kay upat na me. Ayaw mo pang hilabot sa tao nga wala nang hilabot. Spider-Man! Nakabalo sa minimo! Buhimi dire! Taya! Hutdang ng lawa bay!